Huy mga kabebs na nasadtano. Okay, karon magdunghan ta og ihap. Na nasadtaron magdungan ta og ihap. By the way, usa ko mo continue ba? Naningning ko nganong puti maning nga filter. May gula kanindot gud ani nga filter. Char. Bitaw. Mag-ihap ta. Mag-ihap ta in German language. Magdungan ta, di lagi ko kibaw. Wa ko nagpakamaayo. Di ko kibaw. Magdungan nagkat-on. No? Kay di pa man ta ka-afford. Kung maka-afford na ta og school. Kay wala pa tayo. No? Kaya, hanang ganahan na ba dyan ko mo school kay mas nindot man dyan ng mo tungtong kag eskwelahan jay. Mangandoy man dyan mo tungtong kag eskwelahan. Niyon wa man ta nga nupugson man ang wa o kung naay pa mga agi atong hinahinayan. Karon ang atong buhaton mga kabebs kay mag-ihap ta. Mag-ihap 1 to 10 lang sa kay mga kung kuan pa mga preschoolers pa man ta, di ba? Magdungan ta, dili ni ingon nga ako ra, undi kita. Mga Bisaya man ta, maningkamot ta jay. Maningkamot sa no, subo kay pamalandungon no kay naay part sa Europe na nagubat jud pero we will continue praying for them. Pero bisag ingon anak paday, magpadayon taday. Kay basig makakita tag afam day. Oh my God, afam overload. Mapatay jud ko sa kong afam ani. I'm not looking for German, no. Pero opportunity in Germany is good. By the way, magsugod na ta. Sige lagog tabi, no? Kay kung pasaddan ko ninyo tabi, sige rejugog tabi. Okay, ang akong unang buhaton karon kay maminaw sa ta. Maminaw ta, unsaon pag-pronounce kay mauwaw ta, uy, magbutbuot ta, sus, ambot lam. Kay matud pa sa mga Germano, kung pataka ka o pronounce, lahi na og meaning. Kay naay pag-pronounce nato na dili nato labi na ganang umlaut. Oh my God, I'm struggled with umlaut. Mo na ganahan ko mo school para kibaw ko ng umlaut kanong Balat na. Okay, mag-basic ta mga kabebs, no? Mag-basic ta. Then, maminaw ta, ha? Sige, maminaw ta. Atong sundon. 1, eins, 2, 2, 2, 2, 3, 3, dry, 4, 4, 4, 5, 5, 6, 6, 7, 8, 8, 9, 10, 10. Okay, kato mga kabebs, no? Ato ang sulayan nga kita-kita ra. Kaya nga no, lisod jud ka ayo. Oh my God! Okay mga kabebs, ato ang kuanon ha, mag-ihap na ta.
1, eins. 2, zwei. 3, drei. 4, vier. 5, fünf. 6, sechs. 7, sieben. 8, acht. 9, neun. 10, ten. Karon mga kabebs, mag-spelling ta. By the way, before ko mo introduce sa spelling, ang spelling sa German language is different from English. Na ay pareha-pareho gamay pero naadjud siya ay diferensya, no? Just like the letter V. Ang V sound as letter F. The letter Z sound as TS. Merts. Ana siya. Then, ang kuan, letter W niya, ang W sound as V. Mauna siya. No? Dayon, kuan, labi na ang umlaut. Ang umlaut na itulo ka buok da. Umlaut A, umlaut O, and umlaut U. Then, dili sa tamo introduce anang mga umlaut kay nosebleed pa man ta. Mag-ihapsa pa. Okay? Ang atuang buhaton karon mag-spelling ta sa atong giihap. Eins. E-I-N-S. Eins. Zwei. Z-W-E-I. Zwei. Dry. D-R-E-I. Dry. Fear. V-I-E-R. Fear. Fünf. F-U as in umlaut. N-F. Fünf. F-U umlaut. N-F. Fünf. Sechs. Sechs. S-E-C-H-S. Sechs. Sieben. Sieben. S-I-E-B-E-N. Sieben. Acht. Acht. A-C-H-T. Acht. Neun. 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 N-E-U-N. Neun. 10. 10. Z-E-H-N. 10. 10. Muna siya mga kabebs. Lisod kayo, no? My God, nosebleed na. As in, nosebleed na judaani. With the alphabet, ang struggle jud ko sa alphabet, labi na sa pag-pronounce. Okay? And for today, we have the numbers, no? At least, kibaw na ta. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht, neun, 10. Okay. Kanang, at least, naghinahinay na pagkataon. Then we will juggling it around and see you soon to my next video. Auf Wiedersehen. Bis bald. Bitaw, atuan ni siyang kung ano kanang hinahinayan o kanang practice ba? Practice makes perfect. And why we practice? So, to make it perfect. Bis bald!